Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa mga oras, alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kahaponon. O imong usab sa naandang nga dapit, dayon gyapon nato na mga bati tungod kay ang atong programa nikabat naman kini sa 26 ka mga radio station matong nasudlan pinaagi sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga tuyo og tinuha nga para may buluan sa mga tao ang doktrina o baruganan sa pagtulon ang PBCM na niini kaniya na nagpamatuod sa katulong panahon dinidapit sa katumanan sa Espiritu Santo. O dili lang nato nganlan ang matugusa ka mga radio station sanglit sige man ta og hingalan niini sa matag Domingo nga tanan sa gi-challenge na mo nga kanuya lang kamong magasunod ri kana mo aron masayran ninyo ang uban pang mga kamaturan nga mo'y makahatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kumusta sa tanan nga magkaigsunan o pagpaybalo di ay sa tanan nga mga membro na sakop sa branch number 25 na aduna kitay meeting karong hapon nga paghimuon diya sa balay sa atong chapter diya sa ilang Mr. and Mrs. Pupila Sibilia diya sa wireless. O paabot na mo kini ang mga pagpaybalo sa mga igsunan labi na dito sa dapit sa konsolasyon nila ni Sister Angela Flores, nila ni Sister Lucy Fanta, nila ni dapit lugar sa Tipolo sa mga kaigsunan diyan nila ni Sister Ivy Valenzuela o Janice Valenzuela, nila ni ng Suping Corolino sa wireless, nila ni Sister Margarita Igonia diya sa may Kasuntingan Mandawi. O ingon man sa tanan nga makigsunan sa pagpangamusta ito dapit sa Ormoc nila ni Brother Rodrigo Pamundi o sa atong igsuon Brother Danilo Aing o human sa atong chapter diya sa Kabantog Leyte nila ni Mr. and Mrs. Gregorio ni si Juanito Gregorio diya sa Kabantog o inguman sa tanan nga magaigsunan sa Bohol sa atong chapter sa Bohol diya sa Monteswerte Carmen Bohol mayong pagpatuyngog nila ni Brother Longlong Dipino o sa iyang bise si Brother Gregorio Painagan o sa mga membro diya nga tanan nila ni Sister Joy Dipino ni Annabel mayong pagpatalinghog o nga usab sa atong mga Facebook subscriber maayo usab nga pagsunod o pagtanaw diri kanamo nining mong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi kalakip kamo sa among pagtimbaya nga kanang mga pangituot panghinaut namo nga sa kanunay makugihon kamo sa pagsunod nining mga programa sa mga langitong lamdag sa kinabuhi o sa atong amin office sa PBCM compound no sa San Antonio San Misamis Oriental nga diin na ang atong executive ang vice president sa mga pagtulunan at the same time ang atong chief minister sa pagtulon ang PBCM uban sa iyang kapikas kinabuhi Madam Kaga ug man kang Reverend Charlie Eugenio ug sa tanan nga mga membro diya mga ministro nga atong kauban sa maong bulaton maayong adlaw kanatong tanan ug aniya pa ihatag ko sa lain pa nga alagad mga pangamusta usab siya nga kaninyo. Kinisab si Brother Dennis Gonzales nga sama og gyapong pagi. Inyo lang kaming sundan kaya ron kamo updated kamo sa ubang mga informasyon bahin sa pagtulunan. Og ako lang ay pibalo sa mga membro karon nga unta mo sayo kamo og ana sa atong meeting place kay ngano mo hatag ako og pagpahigayon sa Biblia aron usab kamo makapanubag sa unsay mga pangutana bahin sa atong pagtulunan. Kung yatag kamo kumusta gyapon mga kigalaan ug mga kigsunan kinausab ninyong alagad Brother Luciano Panta katambayayong karon sa pagatod usab kaninyo sa mga kamatuoran nga nakasulat sa Biblia mga kamatuoran nga mao'y makapagatod ngadto sa tinuod nga kaluwasan pinagi na lamang sa pagpatalinghog nini og aniya paghapon ang usa pa ka alagad.
Kumusta og may buta usab ka natong tanan kina inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio sa sama gapong pagi mangumusta kaninyong tanan ilabi na gayud sa ato mga membro. Kutob sa nakadungog dinhi kumusta na lang kaninyo og ikom na usab sa ato ang mga viewers sa Facebook o sa YouTube. Kumusta kaninyong tanan og manghinaot kami nga ana kamo sa kabaskog sa lawas aron nga kanamo inyong magamit sa pagsunod din atong programa dinhi sa TYLA. O ako na lang mga pagpamusta gyapon no sa ato ang mga kaigsuonan no diha dapit sa Bohol sa makang ni Lohodelia uban siya ang kapikas nga kini siya usa kini ka bag-ong membro nga diin naa siya diha sa Bohol karon no. Uban usab sa iyahang pinangga nga asawa o sa iya usab nga bag-usab nga membro nga sa magapong paagi nga sila usa ka inutang blind no. Pero bisan sila blind apan samara nga nakakita sila sa kamatuoran. O maulaman ka na nga among mga pagpangumusta ilabi na usab sa ato ang mga kuan diha sa Bohol gapon no sa mga Divino family. Kumusta ka ninyo diha mga igsoon? O amo sa mga pagpasalamat sa tanan usab nga mga kaigsuonan nga kutob sa nag-support nining atong programa dinhi sa DWLA. Kumusta ka ninyo o gimusab daghan kay salamat nga sa kanunay ninyong pag inutag support nga mapadayon kini ato ang programa dinhi sa istasyonan sa DYLA. Karon ang atong paghisgutan Brad Samuel, ang kabahin may tungod niining ato ang kahimtang karon. Tungod kay dili na nato masabot nga kung mulantaw kita sa mga Facebook, sa YouTube o ilabi usab sa mga radio station, sa mga balita no sa GMA o uban pa nga mga TV network atong makita ang mga hitabo sa mga lakaw sa atong kalibutan nga dili na gyud nato ni masabtan. Mao nga ang ato karon, mao kini ang ato ang hisgutan kung kining mga panghitabo karon sa tibuok nga kalibutan kana bay daan na ba kana nga nakasulat sa Biblia bisan pa sa mga balatian sama sa atong ning labay nga katong pandemic no pila ka tuig ta nga nagantos na itong mga panahon na until gani karon wala gyud gapon makabangon ang uban nga mga negosyante daghan na kayo mga nagsira nga mga establishment daghan nga mga negosyante nga wala na gyud sila napanas na ang uban nga mga negosyante mao nga dili kana sayon nga mga kataladman nga ato ang nasagamak nining ato ang panahon karon. Pero kana bang mga hitabua mapasabot ba nato nga naa gyud na sa Biblia bisan kini mga sakit? May tingali Brad Panta imong iridi ang Deuteronomio sa iyahang kapitulo 28, versikulo 21 ngadtos 22 ikama dayon nimo sa 27 kung kining mga sakit karon nga bidagsang karon sa kalibutan kini ba'y pagbuot sa Dios o dili ba pagbuot sa Dios? Pagbuot kini sa Dios Brad Cesar o mga mahal nga mga tigpaminawan. Basahon lamang nato ang sitas nga imong giingon sa Deuteronomio 28 kapitulo 28 versikulo 21 22 27 ingon ni ang nakapahayag. Si Jehovah maghimo nga magapabilin kanimo ang kamatay hangtod nga malaglag ka sa yuta nga imong pag-adtuan aron sa pagpanag-iya niini. Si Jehovah maghampak kanimo sa tisis ug sa hilanat ug sa hubag ug sa kainit nga daw kalayo ug sa espada ug sa kaguol nga hinanali ug sakit sa mga tanom ug magaluto sila kanimo hangtod nga mawala ka. Sa 27 giingon kini si Jehovah maghahampak kanimo sa mga sakit sa Ehipto ug sa mga hubag ug sa mga nuka ug sa makatul nga dili kagayod maayo. Mo kanang ato nakuhang pahayag Brad Cesar. Oh. Kini di ay mga balatian karon kining mga atong gipangdala gani usahay na ay mga sipon, ubo, na ay mga hubag, mga thesis, na ay mga TB. Dili na kana bag-o sa atong panahon daan pana sa panahon pang Israel mga higala ug mga kaigsuonan. Karon ba dinis bisan ba
sa mga hitabo karon sa nagalaing mga nasod sama sa lunop, sama sa baha nga naa diha, magpanik na mga tao tungod kay dunay mga dagkong mga hitabo sama sa mga tubig nga baha nga diin bulapaw na gani sa balay. Nya ang mga tao mga anod kana ba gihapon naa bagyud gapon na sa Biblia daan pa sa unang panahon wa pa mataw ang atong Ginoong Hesukristo. Iridi ang maugapong Deuteronomio kapitulo 28 bersikulo 24 Brad Dennis. Deuteronomio kapitulo 28 bersikulo 24 mao kana ang imuang pagbasahon Brad Dennis aron nga kana ato ang ikapakita ngadto sa ato ang mga viewers kon kana bang mga panghitabo karon istitid na badaan daan pa sa panahong Israel. Busa basaha Brad Dennis ang maong sitas. No? So, matod pa din sa imong gisita nga sitas sa Deuteronomio kapitulo 28 versikulo 24, no? Matod pa din pagahimo ni Jehova ang ulan sa imong yuta nga abog og abo gikan sa langit. Muulan kini sa ibabaw mo hangtod nga malaglag ka. So, ingon ana, ang mga ulan di ay imong makita, mga baha, migo na, imposible man og ang ulan di magbaha, no? Naamagi, labi nagkusog kayo ang bulog sa ulan. Mo-create ka na siya og mga baha. Ang uban ana, luno pagani, gani paman, bisan pagani, dito sa gawas sa nasod, dito sa Saudi Arabia, sa Argentina, sa California, o sa China, grabe ang mga hitabo dito. Diyan ang gisgutan nga baha, kanang storm. Ingon ana ang nasinati, dili lamang sa nasod sa Pilipinas, kundili sa tibuok nga kalibutan. Kana nakapanghitabo tungod kay istitid na daan na nga nakasulat sa balaan nga kasulatan. Gawas Brad Samuel, niya nang gisgutang sakit, mga lunop baha. Iyon sa pa ang dugang natong mabasa Brad Samuel, nga dugang natong pagpamatuod gapon nga kana daan na gyud na wala pa ang Kristos kalibutan, daan na ba nga na ang gisulti ni Jehova. Salmo kapitulo 93 Brad Samuel bersikulo 3 o 4. Anya Brad Cesar atong pagabasahon ang nakasulat sa Biblia nga sa wala pa gani maabot ang panahong Kristiyano daan na nga dunay mga kalamidad nga mga katalagman o kalaglagan nga daan ng gihatag nga gihulagway lugar sa Biblia. Niyaw, sa 93 sa kapitulo 3 bersikulo 3 hangtod sa 4 giingon ato kanang pagbasahon sa Salmo, ang mga baha na nagpanggawas o hiyuba na nagpatugbaw o na nagpatugbaw ang mga baha sa ilang hinaganas. Ang mga baha na nagpatuybo sa ilang mga balod, ibabaw sa mga tingog sa daghang mga tubig, ang gamhanang mga balod nga mga bungkag sa dagat mo sa ay mga balod nga dagko o gihulagway, mga ganting balod nga mo na mukos og tidal wave, Cesar. Musadaan na din ang gilatid nga naa lugar nakasulat sa Biblia. O, tinuod ka na ang imong gibasa Brad Samuel. Apan kanang tanan daan na kana nga panahon pa sa Israel, daan na kana nga gisulti sa Dios Amahan nga maugyud na ang may tabo sa kalibutan. Karon dugangan pa nato ug unsa pa ang baga panghitabo nga daan ang gipredict na daan sa Biblia. Basahon ko ang nakasulat sa Joel sa iyang kapitulo 2 bersikulo 10, ingon ini ang pahayag nga tumabasa sa Biblia. Ang yuta mulinog, sa ilang atubangan ang kalangitan mangurog, ang adlaw ug ang bulan mungitgit ug ang mga bituon mapagngan sa ilang kahayag. Sa 11 nag-ingon, og si Jehova mamulong sa iyang tingog sa tubangan sa iyang kasundaluhan, kay hilabihan pagkadako sa iyang kampo sa kasundaluhan kay kini malig-on. So kining mga hitabo karon nga naa ang mga
lumulinog kanya dayon ang yuta mapiktahan bisan pagani nga ang kalangitan mangurog ug ang adlaw ug ang bulan mungitngit kana panahon man kana sa gubat Brad Samuel kay pabuto sa bomba imo makita ang aso mo na nga di ka kakita sa bulan og kuan irbinay hug sa bomba nya naamay gistaring dia nga mga kasundaluhan so alang-alang maghisgot og sundalo gigubat ang buot ipasabot ana pero lahi putong linog nga may tabo sa yuta ingon ana ang gilatid na daan nga nakasulat sa Biblia karon sa dili pa maabot ang dakong kasakitan Brada Panta maayo tingali imong basahon ang San Mateo kapitulo 24 bersikulo 6 ug 8 ayon sa ba ang mahitabo sa kalibutan sa dili pa maabot ang katapusan. Miya atong basahon ang gisitar ni mga sitas sa Mateo 24 bersikulo 6 kadto 8. Ingon ini, og makadungog kamog mga gubat o mga dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan. Kay kinahanglan gyud kini nga mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay managubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian og mahitabo ang mga gutom og mga linog sa nagkalanlaing mga dapit. Kining tanan mao lamay sinugdanan sa mga kasakit. So sinugdanan pa lamang dahil ka sa kasakit ng mga linog, kanang mga linog, mga tsunami, mga sakit ug uban pa nga mga kataladman nga tabo dinhi sa kalibutan sinugdanan lang dai na pero di pa mao ang katapusan. Karon unsa pa ang mga ilhanan Brad Samuel nga gisulat sa Biblia nga moabot daw ang mga kataladman sama sa dungog-dungog sa gubat nya daa dayon mga kagutmanan sa nakalaing mga dapit nya naa dayon ang mga kamatay kay di man nato na malalis Brad Samuel nga naa gyud mga kamatay tibuok kalibutan unsa pa ba ang gipakitang ilhanan sa Biblia ni anang dugang prueba nga kauban gihapon na nga mahitabo dinhi sa kalibutan. Aniha Brad Sir, duga pang mga prueba nga mga pangitabo nga makita lugar dinhi sa kalibutan niya atong pagbasahon sa Lucas sayang kapitulo 21 bersikulo 5 hangtod sa bersikulo 11 ang atong pagbasahon nga mao kini ang dugang paghulagway nga mao kini uni ang mahitabo lugar dinhi sa kalibutan. Og matud pa sa itong bersikulo 5 sugod, og sa nagsultihanay ang pipila ka tawo, may tungod sa templo nga kini gidayan-dayanan og mga manindot nga mga bato, og sa mga butang hinalad. Siya miingon, may tungod nining mga butanga nga inyong nakita, mabutra ang mga adlaw matud pa sa itong basa, nga didi wala unyay mabiling usa ka bato, nga pinatong sa bato nga dili paga tumpagon mo kana ang pahayag lugar sa atong Ginoong Kristo niadtong mga tao nga kanang palibot niya niadtong panahon na sa bersikulo 6 mahitungod nining butanga nga kun basahon ta nga inyong nakita mabutra daw ang adlaw nga dinhi walay unyay mabiling usa ka bato nga dili lugar pagatumpagon na sa bersikulo 7 og sila nangutana kaniya kadtong mga tao magtutudlo kano sa man kini may tabo ug unsa man ang ilhanan nga kini magahitabo mao magahitabo na muna ang pangutanan nidtong mga tao nga kanang lugar ni bituin sa atong Ginoong Kristo mga tao nga nagpangutanan niya sa bersikulo 8 ang tubag sa atong Ginoong Kristo ug siya mitubag nga nag-ingon magbantay kamo nga dili kamo mapahisalaag. Kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan nga manag-ingon, ako mo ang Kristo ug matud pa ug ang panahon haduol na. Ayaw kamo pagnunot kanila. Muna ang pasidaan lugar sa atong Ginoong Hesus ngadto sa mga tao nga ipabantay nga ron makabantay sila nga mabot na ang panahon nga daghan kuno mudala nga muangkon nga mao ako ang Kristo unya mo kunay ilan nga ang panahon aduol na
ayaw kamo pagnunot kanila mo na pasidaan ni Kristo. Sa 9, og inigadong ninyo mga gubat, mga kaguliyang, matud pa sa itong basa, ayaw kamo pagkalisang. Kay kinanglan una nga kini magahitabo, apan ang katapusan, dili pa moabot diha-diha. Doon na pa day kalugway sa panahon. Oh, nagihatag sa Dios ngadto sa mga tao nga mabot ng dakong kasakitan. Oh, nga palabuton. Unya matutpas psychologist, mingon siya kanila. Managubat ang nasud batok nasud ug ang gingharian batok gingharian o sa gingharian. May tungo, may tabo, ang makusog nga mga linog ug sa mga naglaing mga dapit adto ang mga gutom ug mga kamatay ug unya may mga makalisang nga mga talan-awon ug dagkong mga ilhanan gikan sa langit. O kita mo na, sa dili pa di ay, maabot ang maong katapusan, dunay mga ilhanan, nga dunay mga pundok karon nga moangkon nga sila si Kristo. Unya, unsa pa? Doon na dayo'y madungga na to nga gubat, nasod batok nasod. Kaguliyang sa nakalaing mga nasod. Ha? Doon ay mga linog. Ha? Doon ay mga gutom. Ugani pa man, Brad Samuel, ug di ta malimot na itong Pebrero, doon ay dakong linog nga nitabo dito sa Turkey ug sa Syria. Balo ka, Brad Samuel, Brad Dennis, Brad Bobot, ang patay na ito gibana-bana nga 50,000. Imagine ka, anak, 50,000 ang patay na itong linog ganitabo dito sa Turkey o sa Syria. Ha? Sayunan ka na, busa, dili na kay sayon, makalilisang ka na nga mga panghitabo. Ha? Na ang mga gutom, alang-alang o maglinog. Kanahuna pagkakaglungag, Wala na yung mga pagkaon. ha? Wala na yung mga pagkaon. Naada yung mga kamatay nga mga panghitabo. Daan na ka na nga gitagna sa Biblia busa, dili nato ingnon nga, uy, naunsa naman ning ato ang panahon karon. Istated na daan sa Biblia, daan ang gitagna sa Biblia, bisan pa sa panahon sa amahan, hangtod diha sa panahon sa atong Ginoong Kristo, naagyud ang mga dagkong mga hitabo nga mahitabo sa kalibutan. Karon, Brad Dines, unsa pa ang atong mabasa nga San Mateo kapitulo 24, Brad Dines, versikulo 21. Unsa pa ba ang gihulagway sa Biblia? Basaha, Brad Dines, ang akong gisitar, ang Mateo 24, versikulo 21. Ang gihulagway sa Biblia, dugang paniining mga katalagman sama sa gubat, linog, o kamatay, o kagutom, no? Adunay pa'y moabot, nga inigabot na ba, mahitabo, dili na bagay mahitabo pag-usap. Labing makalilisan kini. Sumala pa sa nakasulat sa Mateo 24, versikulo 21, matud pa niya, kay unya moabot ang dakong kasakitan ng ingon, wala pa may tabusokad sa sinugdan sa kalibutan, hangtod karon og dili na gay may tabu. Sa to pa adun na pa paalabutan. Dakong kasakitan. Nga kung kanang dakong kasakitan ba dinis, kung mahitabo na kana, dili na mahitabo pa papag-usab. Pag ingong dakong kasakitan, kulba ka na. Wala pa. Kay kung moabot ka na, Brad Dennis, Brad Bobot, o Brad Samuel, di na mahitabo pa. Once lang na siya, usara. Pero ang gisgutan sa Biblia, dakong kasakitan. Na ato ng usisan, unsa ng dakong kasakitan, kay kadto mga linog, mga baha, mga tsunami, unsa pa to, sinugdanan man lang to. Pero ang giingon sa Biblia, nga dunay dakong kasakitan nga may tabo sa tibuok kag kalibutan, pero kung may tabo na kana, dili na kuno na may tabo pa papag-usap. Ato niya na usisahon, unsa nang dakong kasakitan? Lahi kita kung magpamatuod, Brad Dennis, Brad Bobot, Brad Samuel, lahi ning ato sa ubang mga pundok. Ug manghinaot kita nga kutob karon sa naglantaw sa Facebook o sa YouTube, ug ang tanan nga naminaw karon sa mga nakalain mga karadyuhan, dapat inyong ibutang sa inyong unahuna og kasing-kasing nga unsa gyud kahay mahitabo nato
niining umaabot. Mao kana karon Brad Samuel, kay do na madaw kunoy dako nga kasakitan nga kung kini may tabo di tagud di may tabo papag-usap ato man ang usisahon kun unsa na kay ang Biblia kompleto na. Karon Brad Samuel, kung atong iatras sa unang kapanahunan, kay ang tao karon Brad Samuel kumpiyansa man lang. Ang tao karon manha kas mga barangay, bato ka sa syudad, tao busy shopping, ang tao busy sa kanang luto. Mingon dayon usay ning gawas, unsay imuhang kuan karon numero. Ang uban tuas uma, ang uban tuas negosyo, ang uban tuas pangawat, panulis, ug ang uban naa sa mga kawat. Busy ang mga tao karon panahon na. Karon atong iatras Brad Samuel. Kining mga panghitabo karon nga ang mga tao kumpiyansa lang ang tao. Kung atong iatras sa panahon sa kang Noe, unsa ba ang nahitabo nadto mga panahon na Brad Samuel? Aniya, Brad Cesar, kung atong atuan ang mga kasaysayan sa panahon sa kang Noe pa, maingon-ingon usab ang susama ang mga panghitabo nining atong kapanahonan karon naman. Tungod kay ang mga tao nining panahona bastante na okay na nga malipay sila adtos mga nagkalaing mga kahilayan, parte, mag-outing, ligo-ligo sa dagat, kaon bisag usa, hudyaka, hubog-hubog. Ingon niya na ang mga sistema sa mga panghitabo nga gihulagway nining atong panahon karon nga makita nato sa mga katawan. Maingon usab niya na nga pag-abot unya sa panahon sama sa panahon ni Noe nga ang kasaysayan usab nga ni Noe nga sadyang miabot ang dakum makalalisang nga mga kalaglagan nga gihatag sa Dios ngadto sa mga tao. Ang mga tao usab wala sila magpakabana, wala sila kasayuran nga nianang panahon na mao na di kana ang takda nga panahon nga gitagal sa Dios nga sila pagalaglagon. Ingon ini usab ang sistema karon nga mga panghitabo nining atong kapanahonan karon. Basahon ko. Ang Mateo sa kapitulo 24 bersikulo 36 hantod sa bersikulo 39 atong pagabasahon ingon ini ang gipahayag lugar sa Biblia mga kaigsunan. Apan may tuod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod bisan pa ang manulunda sa langit bisan pa ang anak gawas sa aman lamang. Maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe mao man usab unya ang pag-abot sa anak sa tao kay maingon ang matud pa kay maingon nga niadtong mga adlaw sa wala pa ang lunob sila na nagpangaon o na nag-inom na nagpangasawa o na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Og sila matud pa walay kasayuran ni hangtod sa pag-abot sa lunop og gianon silang tanan maingon man usab niini ang pag-abot unya sa anak sa tao. O tiyaw mo na mingon niya na ang gipakasama unya ang mga paghitabo nga tali sa panahon ni Noe nga ang mga tao wala sila magpakabana sa kamatuoran. Ang ilang gipalabi ang kalipay, hudyaka, bahakak, hubog-hubog ug unsa uban pa dia ingon usab yana niining panahon na karon tud kay kining panahon na karon nga atong makita gihimo usab kana sa mga kaigsuonan nato nga naa lugar wala magpakabana sa kamatuoran nining atong panahon karon. Tungod kana Brad Samuel ang imong gingon. Karon kay ang panahon di ay sama sa kang Noe. Ay, ang tao karon Brad Samuel, uli tao ka, mga sawa ka. O babae ka, mamana ka. Pero walay kasayuran ang tao. Kay ang panahon, di ay niining atong panahon karon gipakasama sa kang Noe. Hangtod nga pag-abot sa kataladman, nga gihatag sa Dios ngadto sa kang Noe nga maunay buhaton ang mga tao sa una. Sa panahon sa kang Noe, nag-ingon si Noe kay si Noe magwawaliman sa pagkamatarong. Nag-ingon si Noe, buhat ta og arka kay mao kini ang giingon sa Ginoo diri nako. Pero sa sinugdanan ang tao ni kopirar, mingtabang
Apan tungod sa kadugay nga mga katuigan nga miabot ang dakong lunop sa kalibutan, just imagine ka 120 years aya pa miabot ang dakong makalilisang nga hitabo nga diin gibanlas ang mga tao o gani pa man ang naluwas atong panahon na pamilya lamang ni Noe kutob sa nakasakay sa arka maurang naluwas ang iyang asawa o ang iyang anak nga mao si Shem, si Cham o si Japet nga 8 sila ra ang naluwas. Imagine ka, pila ka libo ang mga tao kanhi sa unang panahon. Kumpiyansa lang ang tao, mausab karong panahon na kumpiyansa gyapon ang tao. Naagapon sila sa busy kaayo nga mga gihimo nila sa matag adlaw, apan ang giingon sa Biblia sama sa kang Noe nga mahitabo usab. Mao kana ang giingon ni Brad Dennis, dunay moabot nga dakong kasakitan nga kung moabot ka ng dakong kasakitan dili na daw na mahitabo papag-usab. Kausarang na moagi ra na. Unsa ikasulti nimo Brad Dennis? Kana Brad, ang nahitabo nga ang ilhanan sama sa kapanahunan ni Noe. Dili lang kay kapanahunan lang ni Noe, kundi kapanahunan sa sama sa gingon dinhi sa Lucas 17:28. Maingon usab sa nitabo kaniadto sa mga adlaw ni Lot nga diha nagpamangaon, na nag-ingon, na nag-inom, na nagpamalit ug na nagpamaligya, na nagpananom, na nagtukod og mga balay apan sa adlaw magpaawa ni Lot sa Sodoma gikan sa langit miulan ang kalayog of sukrog ninig laglag sa tanan. Karon pahulag ko na na magbaligya na tanan hapit ta. Na tuman na. Bisan pa i-ready Brad Panta ang ikaduhang Pedro Kapitulo 2 versikulo 5 unsay ing dugang panimong mabasa kay gibanggit man ni Brad Dennis ang kabahin sa kang Lot. May unsa pa ang nahitabo natong mga panahon naghapo nga maugapon ang mahitabo nini atong panahon karon. Ni atong basahon ang ikaduhang Pedro sa kapitulo 2 bersikulo 5 Brad Cesar ingon ini. Kung ang karaang kalibutan wala kaloy sa Dios bisan tuod giluwas niya si Noe nga magwawali sa pagkamatarong kauban sa 7 ka mga tao sa diha nga gipalunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun. Kung sa iyang paghimog abo sa mga lungsod sa Sodoma o Gomora, sila iyang gihukman ngadto sa pagkawagtang o gihimong panigiingnan alang kanila nga magkinabuhi sa dili Dios nun. Karon ingon ana gyapon sa panahon sa Sodoma Gomora sama sa gingon ni Brad Dennis, way kasayuran gyapon ang tao. Mao gyapon na nagpangaon, na nagpangasawa, naas mga kahilayan. Pero ang tao kumpiyansa lang gihapon. Mausab ning atong panahon karon kumpiyansa lang gihapon ang tao. Karon unsa pay atong mabasa nganong gilaglag man to sila Brad Samuel katong mga tao sa panahon sa kang Noe unsa may katarungan nganong gilaglag tong maong mga tao. Aniya Brad Cesar ang atong rason o katarungan nano nga katong katawana sa panahon ni Noe gilaglag man to sila pinaagi sa tubig, pinaagi sa paglunop sa Dios ngadto sa entire nga kalibutan niya ang tumong ni ana dinhi sa 11 sa Hebranon inyong pagpatalingagan sa bersikulo 11, Kapitulo 11, versikulo 7, sugod ang atong pagkabasahang gingon. Tungod sa pagtuo si Noe, napasidan-an siya sa Dios may tungod sa mga hitabo nga wala pa makita. Mitagad sa kapasidaan ug iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod niini ang kalibutan iyang gihukman sa silot ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Mo kana ang usa lugar sa kanang mga paghitabo sa panahon ni Noe Brad Cesar Kay siya mauman ang gihatagan sa Dios. Oo. Na karon naluwas sila tuod kay mituo si Noe, mituo ang iyang pamilya nga ang kaluwasan diha sa arka. Maong nga luwas sila. Pero kadtong wa mo tuo mo tong gilaglag sila. Ingon ana usab ni ining atong panahon karon na amin nagwali ang mga ministro sa PBCM
nga diin gipanguluhan sa langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Ionyo Senior nga kini maong dakong kaluwasan ni atong panahon karon, patalinghog lang mo, pabili lang mo sa inyong gilingkuran kay amo ra unya nang idetalye kung di man mahumani naapay laing pangkadubingguhan aron jud makita nato o kinsa makapahayag sa balaan nga kasulatan kay wala kini sa laing mga reliyon. Dinhi lamang unique ni amo ang mga pagwali, di nimo ni madungog diha sa mga nakalain nga mga reliyon karon. Lahi ang ilang pagpamatuod, apan ang pagpamatuod sa mga ministro sa PBCM biblical kini mga igalag magkaigsunan. Karon ato namang usisahon kay ang atong panahon karon gipakasama man sa kang nuwi nga ang tao naa sa pagpakasala kanunay. Ha? Sige kaon pamanag pangasawa hudya ka dito bahakak diri bisag unsa na lagi pangbuhat sa mga tao. Naghimo ang tao gapon sa pagpakasala, hinungdan magani ang atong kalibutan karon. Giukay ta sa dagkong mga kataladman. Ha? Giukay ta sa dagkong kataladman. Dili lang ang nasod sa Pilipinas, kung dili tibuok nga kalibutan. Affected kita nining mga dagkong mahitabo nga sumala sa gipakita sa Biblia, daghang mga matay. Karon kay ang tao brad bubot panta kay sige magpakasala unsa bay gipahayag sa Biblia sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 26 ug 27 unsa bay gihulagway sa Biblia brad panta. Dinhi atong basahon ang nakasulat sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 26 ngadto sa 27 brad sisa ingon ini. Kay kung kita magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala tapos nato madawat ang kahibalo sa kamatuoran, wala na inhabilin pa nga halad inihaw tungod sa mga sala. Kundili ang usa na lamang ka makalilisang nga pagpaabot og hukom og kabangis sa kalayo nga magaot-ot sa mga kaaway. Kung mao, ang tao karong panahon nasigig pakasala. Ha? Karon, kay ang tao sigin man og pagpakasala, ang gihulagway sa Biblia matud pa kung kita padayon sa tinuyo nga pagpakasala tapos nato madawat ang kaybalo sa kamatuoran, wala nay nahabilin pa nga halad inihaw tungod sa sala, kundili ang usa na lamang ka makalilisang nga pag-abot sa hukom o kabangis sa kalayo nga magaut-ut sa mga kaaway. Dunay kalayo nga muot-ut sa mga kaaway. Kinsa ba ka ng kaaway mo itong mga tao nga nagpakasala? Ha? Wa na kunoy halad inihaw nga gipakita sa Biblia nga mapasaylo ang sala sa tao. Karon kay ang tao padayon man sa pagpakasala, Brad Dennis, iridi ang Hebrehanon gihapon kapitulo 10 bersikulo 5 ngadto sa 10. Unsa bay ang atong mabasa sa Biblia kay ang tao padayon man siya sa pagpakasala? Ha? Pinaagi ba sa dugo ba ni Kristo nga diha ang tao maluwas? Bay basa ko no Brad Dennis? Kung kapila ang Kristo ihawon? Sige. Sugot ko lang ang pagbasa nini sa versikulo 5. Ngadto sa 10. Ngadto sa 10. Matod pa dinhi. Tungod niya na sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan siya mingon, ang mga halad inihaw ug mga gasa wala mo tingwa kundili usa ka lawas kanako imong gitagana. Mao day nga ang pag-abot ni Kristo usa day plano sa Dios nga gitagana. Gitaganan siya og lawas. Sige, basahan lang Brad Dennis. Sa mga halad nga sinunog ug sa mga halad tungod sa sala ikaw walay kahimot. Unya mingon ako tanawa ako miani sa pagtuman sa imong kabuton o Dios sumala sa nisulat may tungod kanako diha sa basahon sa linukot. Sa iyang pagingon sa unahan ikaw wala magtinguha ni may kaymot sa mga halad inihaw ug sa mga gasa ug sa mga halad nga sinunog ug sa mga halad tungod sa sala kini ginahalad tuman sa kasuguan siya midugang sa pagingon tanawa ako miani sa pagtuman sa imong kabuton ang nahauna iyang gibungkag aron ang ikaduha iyang pagatukuron. Bisag diha lang taman Madinis. Klaro na kayo nga sa panahong Kristiyano, kung makasala ka, ay way lain
napasaylo ang imong sala, pinaagi sa dugo ni Kristo. Pero kay ang tao nagpadayon man sa pagpakasala mo hinungdan, gitagan ang tao kalayo nga mao'y muot sa mga kaaway. Atong usisahon, Brad Samuel, iyon sa baka ng kalayo nga gipasabot sa Biblia nga kung ang tao padayon siya sa pagpakasala, unsa ba ka nang gisgutang kalayo nga magaot-ot sa mga kaaway? Sumala sa Ibrohanon, gapon, Brad Samuel. Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia nga imong pungutana nga kung unsa kun ang tao magpadayon Oo nga, sa kaya na may tinuod kalayo, nga mag-uot sa pagpakasala. Ha? Sige, ang ilang mapaabot, unsa ang ilang mapaabot nga? Sa imong gingon nga sita sa Hebreanon sa iyang kapitulo Magibasa naman ni nato na dinis, diri ang na lang. atong Uon sa kining kalayo nga magaot-ot sa mga kaaway, ginitalye ba sa Biblia nga unsa ka ng kalayo nga muot-ot ngadtos mga kaaway nga ang kaaway mao kadtong mga tao nga nagpadayon sa pagpakasala tungod ka wala na may laing halad inihaw pa nga mao ang makapatangtang sa sala sa tao kundi usa lamang ang pagpakamatay ni Kristo o wala na pagsubli sa iyang pag-ula siyang dugo kausara to. Di na pwede nga ulit-uliton pa na nimo. Karon unsa ba ka nang gisgutan nga kalayo, Brad Samuel, nga muot sa mga kaaway? Hulagway ba sa Biblia unsa nang matanga sa kalayo? Anya, Brad Cesar, ato ka nang basahon ang Biblia kung unsa ka na nga matang o unsa ka nang klasiha nga kalayo nga mo'y mugo Literal ba nga nasa Tuhan? sa mga kaaway niya. Basahon ta ang Soponias, Brad Cesar, sa iyang kapitulo 1 bersikulo 15 hangtod sa 18. Kung unsa unya kanang maong adlaw nga mo kanay umuot-ot lagwar ngadto sa mga kaaway. Dini sa bersikulo 15 sugod ta kanang adlaw mo ang adlaw sa kaligutgot, adlaw sa kasamok, ug adlaw sa kasakit, adlaw sa kalaglagan, ug adlaw sa kalumpagan, adlaw sa kangitngit, ug sa kadulom, adlaw sa mga panganod, ug sa mga bagang kangitngitan, adlaw sa trumpita, ug sa pagubok, batok sa mga kinutwaang syudad, ug batok sa hatagas nga mga salipdanan, ug akong pagadadon ang kasakitan ibabaw sa mga tao, aron sila managlakaw sama sa mga buta, nga tao tungod kay sila nakasala, batok kang Hiuba, ug ang ilang dugo pagaulaon ingon sa abog, ug ang ilang unod igasalibay ingon sa kinalibang, ug sa 18 ang ilang salapi ug ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligutgot ni Huba, apan ang tibok nga yuta pagalamyon sa kalayo sa iyang pagpangabugho kay tibawaso niya o tapuso niya ang makalilisang gayod silang tanan nga nagpuyo sa yuta. Unsa di ay kanang kalayo nga gihulagway sa Biblia? Kuyaw. Kuyaw din ang kalayo ha. Ang giingon sa Biblia, ang giingon kanang adlaw, kanang kalayo ba? Kanang adlaw mo ang adlaw sa kaligutgot. Adlaw sa kasamok, kuyawa di anang kalayo ha oy. Adlaw din sa kaligutgot, adlaw din sa kasamok, o kasakit, adlaw sa kalaglagan, kuyaw na kay malaglag na ita, o kalumpagan, adlaw po na sa kangitgit, o sa kadulog, adlaw na nga sa panganod, o mabagang kangitngitan, kanang kalayo nga gisgutan, adlaw sa trumpita, pagpagubok, batok sa kinatuang syudad, batok sa hatagas nga mga saliptanan, o akong pagadadon ang kasakit. Kita mo na, kanang kalayo day, dadun di ay sa Diyos ang mga kasakit, ibabaw sa mga tao. Aron sila managlakaw sama sa mga buta, nga tao tungod kay sila nakasala, batok kang Hiuba, o ang ilang dugo pagaulaon ingon sa abog, o ang ilang unod igasalibay ingon sa kinalibang. Ang ilang salapi ug ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligutgot ni Hiuba, apan ang tibuok nga yuta pagalamyon sa kalayo sa iyang pagpangabugho kay tibawaso niya oo tapuso niya ang makalilisang gayod silang tanan nga nagpuyo sa yuta. Kuyaw di aning kalayo ha. Kay nganuman, ang gisgutan nga kalayo ang gisgutan sa kuyaw nga
muabot ka ng kalayo, kay tibawason daw sa Dios ug tapuson sa Dios ug ang makalilisan gayud silang mga nanagpuyo sa yuta. Uyaw da na silot ay na mga higalag magkaigsuunan kanang gisgotang kalayo kun ang tao padayon sa pagpakasala. Karon sumala sa Soponias Brad Panta, basa ang Soponias Kapitulo 1, versikulo 2 ug 3, iunsa ba ni ana ang dugang pang paghulagway nga ni anang gisgutang kalayo nga mo'y muot-ot sa kaaway, kuyaw man na. Kay laglagon daw ang mga tao sa tibuok kayo tapuson daw na sa Dios. Iunsa pa bang dugang gipakitang hulagway sa Biblia, Brad Panta, unsa ba ang maong maapektuhan ni ana nga mauusap ang himo nga gikabuhian sa mga tao kay ug wala wala gyud tay makaon. Di unsa man na giulagwas ba sa Biblia, Brad Panta? Oo, gihulagay kana Francis. Matud pa din sa Soponias sa Kapitulo 1, versikulo 2 ngadto sa 3, akong pagaut-uton sa hingpit gayud ang tanang mga butang gikan sa naong sa yuta. Nagaingon si Jehova, akong pagaut-uton ang tao Uno, ug ang mananap. dos, Akong pagaut-uton ang mga langgam sa kalangitan tres, ug ang mga isda sa dagat cuatro, ug ang mga kapangdulan sa mga dautan. Ug akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sa yuta, nagaingon si Jehova busa kalaki Uyaw. yan tao na Brad Cesar. Oo. Sa ipahayag sa Biblia. kuyaw dan ng kalayuha kay silot day na nga unsa ang maaguman sa tao kung moabot ka ng dakong kasakitan nga maok ka na ang gisgotang kalayo ang maapektuhan ang isda ilalom sa dagat unya ut-uton daw sa Dios ang mga mananap ut-uton ang tanang mga butang nga nagkinabuhi sa naong sa yuta. Kita mo na kuyaw di ay kana mga higala ang maong mga panghitabo mga kaigsuunan gihulagway ang ut-uton tao isda yung sa may makaon ni mo niya anang panahon na yung nagsalig na batas isda unya ut-uton ang mga kalanggaman sa kalangitan tanan nga mga gikuhaan og pagkaon sa mga tao. Beon sa Brad Dinis ang gipakita sa Biblia, Proverbio Kapitulo 1, versikulo 24 ngadto 28, unsa pa ba ang gihulagway sa Biblia? Doon na ba'y pagtawag ang Diyos sa dili pa kana mahitabo ang dakong kasakitan nga gisgutan ka nagkalayo nga ang maapektuhan mao ang tao, isda, mananap o kalanggaman sa kalangitan sa dili pa na mahitabo, Brad Dinis, ang Diyos ba naa ba siya'y pagtawag sa mga tao sumala sa Biblia? O ang Diyos, no, nagpasidaan-daan. Matod pa niya din sa nakasulat sa Proverbio 1, versikulo 24. Tungod kay ako nagtawag og kamo ming balibad, akong gibayaw nga akong kamot, og walay tao nga nagtagad. Apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga mga tambag, ug dili mo buot sa akong pagbadlong. Ako usab mukatawa sa adlaw sa inyong pagkalaot, ako magalantaw, tamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok, sa diha nga moabot ang inyong kahadlok sama sa usa ka bagyo, ug mabot ang inyong pagkalaot sama sa usa ka alimpulos. Sa diha nga ang kasakit ug kaguol madangat kaninyo, unya sila magasangpit kanako, apan ako dili mo tubag. Sila magapingita nga masingkamuton kanako, apan sila dili na makakaplag kanako. Tungod kay ilang gidumtan ang kinagman. Sa ato pa ang Dios nining panahuna, dili na mo tubag. Oo. Dili na. Pero tawagon ang tao sa Dios. Magpatawag unta. Oo. Pero ang tao ming balibad. Sama nini among gimo karon. Nagisugo mi sa langiton nga magtutudo, di ba master tumas sa iyo Senyor, iwali na ninyo unsa may tabos kalibutan. Pero ang tao nagpalingog-lingog. Ang tao wala mo dawat sa pahimangno. Sa mga magwawali sa Dios nga Espiritu Santo, ang Dios tinguha sa Dios nga tawagon ang tao, apan ang tao ming balibad. Kumo kay ang tao ming balibad man,
ang giingon sa Dios, ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkalaot. Ako magatamay sa diha nga maabot ang inyong kahadlok. Kita mo na. Og sa diha nga mosangpit kita sa Dios, matod pa sa Dios, dili na ko mamati ninyo. Kay nagtuo mo nga kini among pagwali og padayon ni hangtod sa hangtod dili oy. May katapusan ni nga among pagwali sama sa panahon sa kang Noe. Si Noe magwawali sa Dios. Gihatag niya ang mga detalye unsay buhaton sa tao. Sa samang pagkaagi gapon kami naghatag gapon mga detalye para inyuhang sundon. Pero ang tao ming balibad. Ha? Ingon ana ang gipakitang pahayag sa Biblia. Pero may sama panahon ba ang amo ang mga pagwali sa ubang reliyon? Lahi. Paminawar gud ng ubang mga magwawali sa radyo. Paminawar gud ng mga magwali sa mga Amerikano. Pareho ba sa among wali? Dili. Kaya ngila, dugo lang yun ni Kristo. Wa tay supak ni anak sa unang kapanahunan, sa iyang kapanahunan. Pero kay ang tao padayon man sa papakasala, wala na pag-ula pa o sa dugo ni Kristo. Aron luwason ang tao. Kay ang pag-anhin ni Kristo sa kalibutan, mao ang pagluwas sa mga tao. Pero matod pa sa Biblia, makausa lamang iula ang dugo ni Kristo o wala na pagsubli pa pag-usab. Unya magsalig mo sa dugo ni Kristo nga maoy gipasalig sa nakalaing mga reliyon ka pinaagi kuno sa dugo ni Kristo na nga luwas ta mao nay dakong bakak manghigalag mga kaigsuonan. Niadto nang panahon na okay kay na. Ha? Nya karon sige lang gapog ihawon ni Mos Kristo labi na karon moabot na pud ning Kwaresma na pud nanaan na po'y magpalansang-dansang na pud sa Dios Semana Santa idili na kausa lang si Kristo gihaw wa nay lain pagsubli para mapasaylo ang sala sa tao para maluwas ang tao sa una ratong kapanahunan angay ninyong may bawaan mga pastor, mga nakalaing mga ministro sa nakalaing reliyon dili na mo'y pasalig. Sa unang panahonan, pwede na. Pero niining kapanahonan, karon kay ang tao padayon sa pagpakasala, na ay gipakita sa Dios nga uton to mga tao nga diin padayon sa pagpakasala. Karon, kay ang giingon sa Biblia, na may pagtawag ang Dios. Ngano man, Brad Samuel, ngano man nga ang tao tawagon man, kay unsa ba di ay ang may tabo sa kalibutan, Brad Samuel? Basaha ragod ang San Mateo. Iya, Brad Cesar, kung nga pagatawagon ang tao sa Dios para unsa ang katuyuan ug unsa pud ang dangatan sa kalibutan. Ngano Tungod sa gibasa kaganina sa atong kauban ug akong kauban dunay gitakna sa Biblia nga dunay dakong kasakitan nga moabot sa kalibutan nga ingon sa wala pa gyud kana may tabo pa pag-utro sukad pa daw sa pagtukod sa kalibutan wala pa daw kana may tabo pa ug sa dihang may tabo na kana dili na po daw mga hitabo pa pag-usab niya mo na hinungdan nga tawagon ang tao sa Dios nga ang Dios mo magtawag pinaagi sa mga tao nga gihimong galamiton sa pagpawali sa pagpamatuod sa maayong balita muna ang katuyuan niya tud kay dunay dakong kasakalikitan nga ang pagandaman nga moabot sa kalibutan niya sa iyang kapitulo 24 bersikulo 21 inyo kinang patalingugan mga mangal namo nga mga kaigsunan kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa may tabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa kanang dakong kasakitan busa po kana hinungdan nga tawagon sa Dios nga ang magtawag ang Dios pinaagi sa iyang gihimong galangiton nga kasangkapan nga mo kanang nagwali sa mayong balita dinhi dapit sa Espiritu Santo nga ang katuyuan para malikay mo ni anang dakong kasakitan nga gitagna sa Biblia. Kita mo na ngano di ang purpose ngano ang tao nga tawgon sa Dios kay dunay moabot nga dakong kasakitan nga kun moabot ka ng dakong kasakitan di nagjud kuno na may tabo ba pag-usap dakong kasakitan wa pa na may tabo sukad ba kun na may mga gubat-gubat sa una na may mga unsa-unsa di sa una mga pangitabo kadtoy sinugdanan lang to pero kining gitagna sa Biblia nga dunay dakong kasakitan kun mahitabo na kana di na kuno na may tabo pa pag-usap unsa ka na mo man kuyaw
Gihatag ba ang pagdetalye sa Biblia? Oo. Kaya ang Biblia lagi sa among giingon kumpleto. Doon sa Babrad Panta, ang gipakita sa Biblia unsa ba ay kanang dakong kasakitan nga mahitabo. Ang purpose tawagon di ay ang tao sa Dios pero ang tao ming balibad. Kumo kay ang tao ming balibad, ang Dios usab mukatawa lang pod og dili na pod ang Dios maminaw kun iimo na siyang sampiton. Kining nakasulat sa Isayas sa kapitulo 24, bersikulo 3 ngadto sa Isayas mao ang ato ang gatagan og pagbasa, Brad Cesar, ron patinaw nining tanan. Og ang yuta magahimuon nga walay sulod gayud og pagalaglagon gayud kay si Jehovah mao'y nagsulti nining pulunga. Ang yuta nagabangutan og nagakawagtang ang kalibutan, nagakaniwang og nagakawagtang ang mapahitason nga katawhan sa yuta nagakaniwang gayud. Ang yuta usab nugawan ubos sa mga pumuluyo nini tungod kay ilang gilapas ang mga balaod, gipasipalahan ang mga kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Tungod nini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog ug jutay lamang ang nahibilin. Kita mo? Unsa di ay ang mahitabo? Ha? Ngano nga ang tao tawagon sa Dios kay dunay dakong kasakitan. Ha? Kanang dakong kasakitan gihulagway. Doon sa paghulagway. Ha? Nag-ingon akong basahon pag-usap. Ang yuta daw paghimuon nga walay sulod gayud pero karong panahon na may sulod ang yuta. Daghang pang tao. Naapay mga pagkaon, naapatanan. Pero ang gingon sa Biblia, ang yuta himuon walay sulod. Imagine ka na. Nya pagalaglagon gayud kay si Jehovah mao'y nagsulti nining pulunga. Ang yuta daw nagdahugawan ubos sa mga pumuluyo niini. Tungod niini ang tunglo mao'y naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an busa ang pumuluyo sa yuta nga sunog ug jutay lamang ang mahabilin. Sunugon din ning kalibutan na. Pero taliwala nga pagsunog sa kalibutan doon na gihapoy mahabilin pero jutay lang ang mahabilin sumala sa Biblia. Karon ba dinis iridi ang pinadayag kapitulo 11 bersikulo 14. Iunsa ba ang makapasunog sa yuta? Nga kanagingon sa Biblia dako kanang kasakitan nga kun mahitabo kana dili na gyud na mahitabo pa pag-usab. Sunugon man daw ang kalibutan. O mao ni ang gihulagway dinhi sa nakasulat sa pinadayag kapitulo 11 bersikulo 14. Nga matud pa ang ikaduhang himaraot milabay na tanawa ang ikatulong himaraot moabot na. Sa to pa kanadang pagsunog gihulagway na day na sa ikatulong panghimaraot. Oh, kay katong niagi gitagna man katong ikadong gubat sa kalibutan mo tong ikadong panghimaraot gitagna daan. Pero kanang umabot sa to ba ikatulong panghimaraot tong gitawag sa uban o ikatulong katalagman. Okay, karon ang gibasa nimo Brad Dennis ang King James version na. Pero kung imo nang basahon kanang gisgutang himaraot sa Bibliang Katoliko gitawag na siya og kataladman. Mao gapon ang pinadayag kapitulo 11 bersikulo 14. Pero kung imo nang basahon sa bugna nga Biblia ang unang hubad sa Biblia gisgutang kanang Tunglo. ikatulong ikaduhang gitawag kana ikatunglo kana ang gisgutan sa Biblia nga maoy mosunog daw sa kalibutan tunglo ang gisgutan sa Biblia. Karon, ikapilang tunglo sumala sa gipakita sa Biblia, ang ikaduhang tunglo milabay na. Unya muabot ang ikatulong tunglo. Ang pangutana, unsa ba kadtong ikaduhang tunglo nga milabay na? Unya do na po'y muabot nga ikatulong tunglo. Ang ikaduhang tunglo nga milabay na mao na ang First World War. Unang gubat sa kalibutan. Ang ikaduhang gubat nga gitawag og tunglo mao to ang giskutan sa Biblia nga milabay na ang ikaduhang tunglo. Pero matubang pata sa ikatulong tunglo. Ikatulong himaraot, ikatulong
kataladman nga maunay sa gubangon karon kining ikatulong gubat sa kalibutan. Pero gihulagway ba gyud sa Biblia, Brad Samuel, nga kanang gisgutang tunglo nga maoy mosunog sa yuta sa naong sa yuta kay mao kana ang dakong kasakitan, gubat ba gyud ang gisgutan sa Biblia? Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia nga kanang ikatulong tunglo nga mo'y makapasunog sa yuta sa pumuliyo sa yuta, mao gyud kanang ikatulong gubat sa kalibutan. Yaw, basahon ta ang nakasulat sa Isaias sa iyang kapitulo 42, bersikulo 23, unya ikama nato sa bersikulo 24 inyong patalingugan, kinsa ba ang anaa sa tilawala kaninyo nga mopatalingog niini nga mamati sa ug patalingog sa panahon nga umalabot. Dunay angay patalingugan nga kanang panahon nga umalabot ug unsa kanang angay patalungugan sa tao sa 25 gingon. Tungod niini ang iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapahisalaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod niini ug kini nakapasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Wala lang Kana di ay ikatulong tunglo nga mooy makapasunog sa puno sa yuta tungod niya anang tunglo nga mooy naglamay sa yuta. Ang tunglo nga gipasabot nga mooy mo kanang makapasunog sa pumuli sa yuta mao de kanang ikatulong gubat sa kalibutan ug gubat di ay ang buot gipasabot niya na sumala sa atong nabasa sa Biblia. Gubat mao na ang makapasunog sa yuta. Tanawa ra gud karon diha sa kanang Ukraine, bisan diri lang sa ato sa Pilipinas sa Marawi, nakita nato gyud sa pagpulbos sa mga kasundaluhan ang maong Marawi. Mao bitaw nang naay giingon dia sa gobyerno, bangon Marawi kay nakita nato sa pagbuto lang sa kanang gitawag og kanang mga tangke digira ang kanang simento diha nga mapitoy giingon gidetalye sa Biblia nga gipangutana si Kristo unsay may tabo kining mga bato nga gipatong sa bato moabot ang panahon nga kini pagatumpagon. Tanawa din ang mga lublak karon ang gipatong sa lublak bato, ang gipatungan sa lublak bato tumpagon kuno na pinaagi ni anang gisgutang gubat mao na ang unsa man makapasunog sa yuta. Pero ang pangutana ba dinis, kini bang gubat kabubuton ba ni sa bisang kinsa nga tao dili kabubuton kana sa Dios Brad Dinis? Basaha ay kaduhang kronikas Brad Dinis. Kung kining gubat nga may tabo karon kini ikatulong gubat sa kalibutan nga mao kini ang mutapos sa naong sayuta nga kung kini moabot kini ikatulong gubat sa kalibutan dili na daw na may tabo pa pag-usab. Once rani kini ikatulong gubat pang unang gubat o ikaduhang gubat kay makatago pang tao, pero kining gubata karon nga may tabo kini ikatulong gubat sa kalibutan pagbuot kana sa Dios magahigalag magkaigsunan. Kaduhang kronikas kapitulo 20 bersikulo 15 Brad Dinis, kana bang gubat kabubuton ba na sa Dios? Oo, kabubot yun ka na sa Diyos. Sumala sa nakasulat sa ikaduhang kronikas, kapitulo 20, versikulos 15. Aniya ang maong pahayag. Matod pa din og siya mingon, pamati kamo, tibok Juda, og kamong mga pumuluyo sa Jerusalem. Og ikaw, Hari Josaphat, kini mao ang gipamulong ni Jehova kanimo. Ayaw kamo kadlok ni maluya tungod nining dakong panon. Kay ang gubat dili inyo kundi iya sa Dios. Ato pa ang pagpasiugda ng gubat, no, labi nag kinadak ang gubat. Ang Dios de ang karon kay ang Dios dili madiay kana nga kabubuton sa kinsa lang kundi kabubuton din na sa Dios. Kining nahitabo karon sa China ug Amerika nagtuo mo mao na ni unya timan ilang kay daan na ning gisulti sa among langitnon nga magtutudlo nga diha may tabo gyud ay katulong gubat diha nang gisgutang West Philippine Sea nga kun kana may tabo unya na kay naa na manggali nag-iming-iming na manggali na diha karon naa na ang mga dagko mga barko diha sa maong gisgutan nga West Philippine Sea. Diha unya ni ana manghigala mga kaigsuonan dili gud mi ninyo masudyaan ana
di na ninyo masudyaan ang among langit nun nga magtutudlo kay kanadaan na nang gisulti niya. Musa nga to na lang ang pagpaabot ni ana. Pero doon na ba'y kaluwasan ang tao? Naa! Kaya ang gingon sa gibasa kaganina sa Biblia, nga doon na lamay jutay nga mabilin. Kung moabot ka ng gisgutang ikatulong tunglog, ikatulong gubat sa kalibutan, sumala sa Sayas 42:23, 25, na ay mabilin. Kinsa matong mabilin? Matong mga tao nga naas ka maturan. Pero ang pangutana, Brad Panta, unsa ba ang ikagarantiya? Unsa ba ang atong dawaton nining panahon na karon? Kwarta ba atong dawaton gahom sa politika? Hope 520 kay gubat ba nang gisgutan? Unsa ba ang ikagarantiya ni anang gisgutang espada nga mao kana ang makaluwas nato nining atong panahon o kinsa sa damutudlo na ng mga panahon na? Atong basahon ang Hope 5:20, Brad Cesar, ingon niya nakapahayag. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. So ang makaluwas di ay Nga anang espada nga gisgutan ka na nga ikagarantiya ni anang gutom o gubat o espada. tungod na ng espada, Brad. Kanya espada ba na ang literal? Ay di lipod na literal nga espada kay kung imo nang literalon nga espada masamad man kaana. Pero kanang gisgutang espada, Brad Panta, i-read ang Episo kapitulo 6 bersikulo 17. Literal ba kanang nga espada? Unsa ang bot pasabot nga nang gisgutang espada? Dili na siya literal nga espada, Brad Cesar, kung dili pulong ka na sa Dios. Ingon ini atong basahon sa Episo 6:17, og dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan, ug ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Unsa din ang espada? Espada, pulong sa Dios, Brad Cesar. Kita mo? Nga ikagarantiya. Detalye gihapon sa Biblia, kanadang espada nga ikagarantiya mo luwas na sa gubat o sa gutom, kay sa panahon gubat, gutom din na, wa magimanindang pagkaon na. Ang kanang gisgutang espada, pulong day na sa Dios, mao na ang ikaluwas. Kay ngano man nga ang pulong sa Dios nga mao ang gisgutang espada nga sa sambingay, iunsa ba ang gisgutang espada? Hebrehanon 4:12, Brad Dennis, unsa ba kanang gisgutang espada nga mao kanang pulong sa Dios? Ang espada mao kana ang gipasabot sumala dinhi sa nakasulat sa Hebrehanon 4 kapitulo 12. Versikulo 12. Versikulo 12 nga matod pa dinhi sa pagingon. Giingon dinhi kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab og mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutan ug sa mga kauyugan. Tugad sa mga nauna katuyuan sa kasing-kasing. Kita mo, ang espada nga gisgutan nga mao ang pulong sa Dios, hait pa daw na sa espada. Nga duhay sulab. Nga duhay sulab. Ingon ana. Nagalihok gamhanan. Gamhanan dahil ang pulong sa Dios. Ang pangutana, Brad Samuel. Asa man akwaon. Kinsa ba ang mutudlo na nang gisgutang pulong sa Dios, Brad Samuel? Unsa bang atong mabasa? Aniya, Brad Cesar, ang magatudlo niya ng pulong sa Dios nga mo'y makapanalipod ni anang unyang ikatulong gubat sa kalibutan, mga kaigsunan, walay lain. Ang laing malalaban nga gipadala sa atong Ginoong Kristo nga mao kana ang Espiritu Santo. Ani ang prueba? Sa 1:14 siya ang kapitulo 15 versikulo 16 ang atong pagbasahon giingon dinhi inyong patalingogan sa sugod sa versikulo 15 kung nagugma kamo kanako inyong pagatumanon ng akong mga sugo. Ug ako mga muyo sa man ug kamo iyang pagatagan og lain nga manlalaban nga makig-uban kaninyo hangtod sa kanturan nga kung kinsa kining laing manlalaban nga gitumbok ni Kristo nga mo'y makig-uban sa tao hangtod sa kanturan walay lain ang Espiritu Santo rosab. Matud pa dinhi sa 25-26 kining mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang aniya pa ako uban kaninyo apan ang manlaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa man siya mao ang magtudlo
kaninyo sa tanang mga butang ug Magtutudlo. magpakainumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Busak kung kinsa di ay ang maggatudlo ni anang pulong sa Dios nga angay kanang ikapanalipod alang sa kagutmatan, kagamamatay gikan sa kagawom sa espada, nga ang espada mao kanang gubat nga palabuton walay lain. Mao kanang pulong sa Dios nga ang magatudlo niya na mo ang laing nga manalaban nga mao ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo di ay ang mao ang mutudlo na ng pulong sa Dios. Mao na nga ito nabasa sa Biblia. Nga naman nga Espiritu Santo mao man ang mutudlo ni anang gisgutang pulong sa Dios nga hait pa sa espadang duay sulab. Tungod kang Espiritu Santo maong puli sa atong Ginoong Kristo. Sumala sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto 26 nga ang akong basahon nga Biblia maong pulong sa Dios nagingon. Kini mga butang nga ginasulti ko ng daan kaniyo samtang kauban pa ninyo ako matupad ni Kristo apan kung makagikan ako ang magdadasig nga maong Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon ninyo. Kinsa di ay ang mutudlo ang mupuli sa atong Hesus Kristo mao di ay ang Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon kay ang Espiritu Santo man mao ang mutudlo, ha? Ang giingon kaganina nako nga Espiritu Santo mao ang puli ni Kristo. Kung imong basahon kana dinhi sa gisgutan sa mao gapong basahon dinhi sa English Standard Version ang Zacarias kapitulo 13 bersikulo 7 ni ingon, awake o sword against my shepherd, against the man who stand next to me. Oh, declares the Lord of hosts, strike the shepherd and the sheep will be scattered and I will turn my hand against the little ones. Kung mao, ang Espiritu Santo next di ay sa atong Ginoong Hesukristo. Ha? Karon ang Espiritu Santo ba manluluwas ba sab siya? Oo. Basahon ko ang The Passion Translation sa John chapter 14 verse 15 to 17 giingon, loving me empowers you to obey my command, and I will ask the Father and He will give you another Savior, the Holy Spirit of the truth, who will be to you gingon din a friend just like me, and He will never leave you. The world won't I receive Him because they can see Him or know Him, but you know Him intimately because He remain with you and will leave you inside you. Sa Bisaya nag-ingon, ang paghigugma kanako naghatag kanimo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo ug akong mga muyo sa man ug siya maghatag kaninyo og laing manluluwas. Kung mao ang Espiritu Santo di ay manluluwas di ay siya nining katulong gubat sa kalibutan mga higala ug mga kaigsuonan. Ha? Mao kana ang atong nakitang payag sa Biblia kanang miingon mog dugo ni Kristo. Kitay magkadugo na ana mga higalag magkaigsuonan kay gipakita na namo dinhi nga ang wali nga Kristo dili ka nahingpit ug ang Kristo pulihan pa na siya sa lain nga manlalaban nga maong Espiritu Santo nga mao ang magtudlo sa tanang mga butang. Ingon ana mga higalang magkaigsuonan Na ang katumanan ang katumanan sa gitawag og Espiritu Santo sa makadaghan na namo dinhi nga pagwali kaninyo mao ang among matutudlo Divine Master Tomas de Inyo Senyor. Siya mao ang magtudlo sa mga pulong sa Dios nga mao kanang ato ikaluwas nat ug dili mo magpatalingog nini sama sa kang nuwi nga nagwali sinuwis pagkamatarong kun inyo mabalibara ng amo ang mga pagwali da kanyo nini katulong gubat nga mitabos kalibutan. Dili namin ninyong bablin nga mga bagwali sa pagtulunan sa PBCM. Ingon ana og manghinaot kami Brad Samuel diha kaninyo nga mga kaigsuonan o Brad Dennis, Brad Bubot Panta nga unta ang ato mga listeners nga nagdantaw sa Facebook o sa YouTube, hinaot unta nga inyo untang hunahunaon sa pag-ayo. Kay moabot, musugot tag sa dili, moabot jud ang ikatulong gubat sa kalibutan nga naa na nag-iming-iming na diha sa West Philippine Sea ang China ug Amerika. Naara na ninyo di mo mutuo sa among wali. Busa tungod kayong oras na magyud dilapas man tagamay. Magpasalamat kami sa among langitnon nga magtutudlo nga mao nagpahigayon ini mga butanga. Mao inungdan nga kasulti kami niini tungod sa iyang pagtudlo diri kanamo. Sa
Sa ngalan sa magtutudlo, di ba Master Tomas Iunyo Sr., salamat Master sa panalangin ng magatag sa imong mga magwali. O ako magaingon na lamang, kinyo ang alagad sa kanginan, si Brother Cesar Patio, ug uban sa akong mga kauban. Kinusab si Brother Luciano Panta. Inisab si Brother Dennis Gonzales. O kiniusab si Brother Samuel Montemayor moingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa samang takna ug istasyon ug maayong udto kanatong tanan.